Ikaw, Balita! Aniya na ang atong wiki tips. Ang kinabuhi, puno og butang nga dapat ampingan, dili lang uyab ha. Tara! Shabu! Shabu icon! Busa, aniyang mga pipila ka mga butang na dapat nimo tagaan og pagtagad aron walay mahayay sa katapusan. Una, lawas. Ari gayud kita magsugod. Ampingi ang imong lawas kay ang lawas ra gyud ang kapital sa atong panginabuhi. Kung ang cellphone gani limpyuhan og alkohol, ikaw pakaha. Ikaduha, kwarta. Ayaw sayangi ang kwarta kay dili na sama sa ex nga mobalik kung imong balikan. Kung maggasto, siguraduha nga kinahanglan gyud, dili kay sigorder sa Shopee ug Lazada hangtod ma-RTS kay walay kwarta. Ikatulo, pamilya ug higala. Ampingi ang mga taong nagmahal nimo. Kung naa kay problema, sila ang mutabang, dili si Facebook. Kung maglangi, may day pay imuha kung tanawon, murag PowerPoint presentation. Mula ngayong malaya ka na. Ikaw pa, pangandoy. Ayaw kalimti imong mga pangandoy. Kung gusto ka mahimong milyonaryo, sugdi sa paglikay sa Shopee ug Lazada. Keep pushing forward, pero ayaw pagdali. Kay basin mabangga na noon ka, giatay na. Ikalima, kalipay. Ampingi ang imong kalipay. Kung nalipay ka sa mga simple na butang, mas hayahay ang kinabuhi. Apil diri ang food trip, pero bantay lang ang sulod sa imong pitaka. Kay basin ang imong food trip, mahiyo na hinoong bad trip. Hinumlumi, ampingi ang tanan nga importante. Kung maguba ang TV, mapalitan pa. Pero basin kung maguba ang relasyon, mag World War 3 na. Bida ang good vibes sa bawat balita. Kini si Reniel Lapilado para sa Balita. Ikaw, Balita!